tiguang na dyan po. S43. Baliktad po siya dito. Sa vlog, tiguang. Pero personal bata. Bata kay siya, oh. Tanawa ko kay grabing daghanan Tanawa ko pa kasus kamera sa personal. Ay, kinagapahan Japon. Kinagapahan. Daddy, you know them? You know them? Thank you. Nice to meet you. Gwapa lagi ka day. Uy, gwapa juday. Pala guys, gwapo ko nung marunong sigbin. Love you. Gwapo. Ingat mo, harga sweet ka na dyan. Hey guys, ako na po di guys, si Ruby Provincianan. Hapon na dayron guys. Ning chat day si Mama Julie nga patuon ko numi sa ilahang girent ni Ate Norlina nga kanang kuan resort dito sa Uslob sa murag lajo lagi dari sa mo So apo ko kay bag pila ka minuto na mo sakjen dari mo sakay pa mi og bus. So bus time mo sakjen guys kay wala may jeep kay gabi naman. Nanihapon day mi daan ni Jijin kay kan mawaw lagi mi ma ato sila nga wa pa man ko manihapon na lang mi daan. Guys, manamig panihapon so naadar ko outro ko dari sa ang gisud ni hang kanang tanom guys na ngit-ngit lamang guys kay ngit-ngit dari karon guys mo adto min gikulbaan ako kay magmeet lagi mi ni Ate Norlina ug ni Kuya John ara ni Mas Julie nga kana magpaandamon li kuno may English diyan sa man magpanig English namo guys nga wa man maka-eskwela kamay ra jud kayo among nahibaw-an nga in English pero makasabot mi in English guys pero di mi maka istorya maka-type ko in English pero di lagi maka magbigkas among baba so kay kanang eskwelahan ni ka manguyabas mo na ni among nagdangatan ron kay pa eskwelahon nga manguyabas so wa jud mi na mauhanda ng kuan pero makasabot mi pero di mi makapag istorya inganan ja kay kato lagi ja mga anak ni Ate Norlina ug Kuya Jo kay English speaking kuno to so tanaw na to dito guys ug unsay reaction guys kay magkita na jud mi kay mga kuan na sila guys abid pan lagi ng among mga burato vlogger murag gulba din ni ingani guys nga kanang mag-vlog tan janay makipag-meet nato sus makunbaan tang murag mabuto-buto ni tang daghan ba nga murag saka ning nga guys nga daghan na kadto tag mga makipag-meet nato nga na murag lami mabud sa paminaw guys nga daghan kadto kag mga amiga nga murag lami jud kadto ba nga murag sa una sa wa pa ko nag-vlog murag wa pa man kadto koy mga amiga nga nas mas kawas nga na sa karon daghan na kadto mo message nga magusto makipag-meet namo salamat kadto ninyo guys nga kanang na ka amiga ta sa kahanginan so kay wa pa man to nag-meet pud sa personal ni mga uban nga manungument na nga ganahan lagi sila makipag-meet nato daghang kadto ganahan nga makipag-meet nga mga rin na dari sa Uslob so harap pud paabuton nga mga mo guys taas na ni hang outro guys mo adto ni mi Jijin kay Jijin to adto sa kwarto nag-ilis na pud si Jan ako mo rin yang isuot so good vibes only good vibes only see you dito guys kay magkita na jud mi ni Mama Julie ug ni Ate Norlina dong nami guys alas 8 na padung nami dito sa ilang gistihan nga resort sa Lighthouse so murag pila ka minuto na 15 minutes so mga 15 minutes di ang kuan gikan sa among gipuy-an padung dito sa ilahang gistihan nga resort so guys tanaw na to dito guys unsay excited nami nga makikipag-meet nila see you dito guys tanaw na natin sa ilang reaction sa among itsura sabot nami okay ra salamat kay ko lang sabutan di ugma ba sige ako may mo di sila mo guide dire ha ay tumaruan na kung yan na di guys nakita namin ni Julie lagu Magbibiti. Kapoy mo bibiyahi uy. Na mas ati pod. Ha? Anda may no English. Ha? hello good evening good evening good evening Kuya Jo Hello. puro mga taga-Bohol
So, wow kaso guys. Ada rin ka mga room to sa atin, to speakers in dyan. Asa man? Adi mo din sila kibo. Like, minus English na. Miralingin. Oh, kira na, bumukuha naman na siya. Nada namin turo guys, nagkapanting namin ito. Kaabot na si Boss Julie. Kabot kong Cebu. Dudjud na sila dari o ganang adlaw. So kay gabi man. So mani siya ay lighthouse. Lighthouse. Hi, come here. Jo, welcome dari Jol sa Cebu. Lipay ko na. Welcome. What is your name? Belen. Aw. Nabagan na akong English sa kuya. Oh. Kisa good evening. Logo pa kami. Pahaman din siya. I miss you so much. Ay, Gigi! Nag-meet na jud me guys. Pinagapahan ka ayo. So, super fun sa guys, ganang sweet. Guys mo, kan ay mga burato ba? Kamong duha na inday? Mira. Gapahan man din ni si Ruby. Apoy na jud me. Kabata! Ay! Pero pinagapahan. Pero sa tabagang tinod, kami may pinagapahan. Mahangin pinagapahan. Gakas ka ko nga ito, Troy. Ano tayo nang ginabahan na tayo sa ilong? Yun. Ay, sali ko kamutulod dyan. Bako pa dyan kang tanan. Hoy! Nilang now. Iwak maganahan nga gwapad ka. Sweet kina. Hala guys, pareho ra dai mig mga pareho ra dai mig guys. Ug Kasi kuan. mo, sex sa kanjo dire. So, Hello, hi. Ay, Alpis. nice to meet you. Nice to meet you. So, mag-watching ko na sila og will share tomorrow. Ah, okay. So tomorrow early 6 a.m. 6 a.m. No, 5 a.m. We are So we gonna have live here breakfast. 5:30. No, 5 a.m. we have breakfast here. Ah, yeah. Okay, after that 5:30 then we leave. 5:30 we leave. Dali ram abot dito. Oh, mga Baby Nuli siya. Baby Nuli dia. love love. So mahilig din ko baby love. Hello? Nakita na pagbalik ni ate. Nakita kasi. How old are you? Sila sa sila. Sa sila. Alam na kalimutan. Hello. What's your name? Kalimut kayo. Nakalimutan. My name is Nolitya. Norija? Nolitya. Do you want me to spell for me my name? Yeah. N-U-R-L-Y-D-I-A. There's only one I. You're so beautiful. You're so beautiful. Cute Miss Overload. Oh, my friend. Hi, friend. Hi. What's the name of your... Igit siya. You what igit? What igit? Yeah, yeah. What igit? Oo. Mami, igit. Bitaw joke, guys. Di mami mo ba mag-English dito? No, first. Mayra. Wait a minute. Hi, vlog. Hi, vlog. So ni Sis Lorlina. So, pareho sila mga gwapa. Kaya hindi ko mag-Christmas day. Kaya pareho miday may mga gwapa kay mga taga-Bungol. Basta taga Bungol. Kanang mayaman jud mi sa Taba. taba. Mayaman mi sa taba. Dito ako yung maman sa Taba. Tapos namin mayaman na sa taba. I-relax siya ba? Kaya ma-relax siya ba? Niya mamantay langis. Langisan tato. Sige, may kulo ko tininin na. Palayin ka ng kulo tininin. Yara, wag sa saan pa ganun siguro. Bawo lang. Bawo lang. Ugma lang. Bawo lang. Di ko naging naglaylay ni si John. Kanang Muslim jud yung Islam. Islam pa nga. Sa ka jud istorya mo. Dili ko. Di kay aron English na, pero slang. Pagkasabot ko din ako kay istorya. Yara, English man gud to. English lagi, pero slang. Kuan ka nang Lahi man ng English Singapore kaysa Amerika. Slang na, pero dito sa Islam Singapore ka nang nagkuan jud mo. kinaon. Nagkuan jud mo kanang mag Slang sila ka, Jo. Tanawa to, paminawan ako ng bata. Muslim. Paminawan ng bata.
Di ka mo minuslim ng mga bata. Sila siya ra. Ako ra. Di man minuslim. Dahil ka ng mali siya nga pagka sinutian mo ba. May dili ra kay makawakaton ra mo tundaan ra ka dito. Nya agi mo istorya jud dito jud ka nagbinyos. So Dyan ang istorya. Dito jud ko na diha dito ko ni jarakitan. mga kay dito ka na trabaho. Kita ka sa vlog to una mga tunay rim. Bata parang wa pa mabunga. Pa Kita kas mabunga. dan kabataan mo mga artista lagi. Bata pa. Asa lola mo na kung gi-vlog to. Guwapa man ni. Guwapa ming duha. Walang kaya ko no. Lowers. Police na siya, retired police. Wala na si Kuan. Sino? Ikaw, guwapo. Maraming salamat. Marunong pala mag Tagalog. Maro po to. Maura po to. Tagalog yun, maraming salamat. Daghang salamat. Salamat sa Bisaya. Arang ka gwapo, arang ka gwapa. Arang kabuutan. Arang kabuutan. Buutan is very good. Kabuutan is very Now I'm learning Bisaya. Buutan. I am very good at speaking Tagalog. So now I don't want to learn Tagalog anymore. I want to learn Bisaya. Bisaya. Daddy, they don't understand well in English. Okay, like Speak is Bisaya. like good morning Basta lagi nga na-serve na to, Dani. Sige. Paway na puti kay. Sige, magpahuway. Ano yung angay magpahuway kayo? I love you so much. Yeah. Bawal na pala sila dire. Sige lagi hapon tawag. Sige Kita lagi tawag everyday lagi hapon tawag na ka sa Singapore. Everyday lagi. Arang kabuutan guys. Grabe. Thank you. So, grabing kabuutan jud ni ja guys manang gi-bliss. Oo, mangga. Sira. Arang kabuutan. Salamat. Salamat. Butan. Salamat kadto. Salamat sa pasalubong. Salamat sa napoji. Paano ka ng kwan? Amra. So, salamat kay Mabasin dyan tanan sa ng mga Singaporean, kakuripot. Uy, no is not kuripot. So, very big na jud. Grabe. Uy, tan ako no ninyo. Thank you so much. Si Kuya Ju na. Salamat sa tanong. I love you, Ju. Kala kahimus ka doon sa kapkan. Uy, kalami. Awat mo ka na. Kalami, di ka Ju. Arang kabutan, guys. Going home na kami. Tuwa sila, naligo man si Kuan, oh. Si Bibi. Nag-enjoy siya dito, oh. Ay, pwede naman ka magtunog sa buhangin. Ano, baklay. Dito, tunog yung tiil ko, no. Agpay na ba dito pa sa ni? Dito lagi mi sa kwan, Baby Island, kamang-tamang mo dito Ruby. Lagi, aliwa dito. From Singapore. Salamat. Tanawon guys, kung saan is plastic. Wow! Chocolate! Salamat Kajo, Tinolina o Kuya Ju. Ang family na salami Kajo niya ang paborito. Mga ngipon na pangag. Nja, dapat di cleanser sa mga makeup. Cleanser naman siguro yun na nakabutang. Wala nice day di siya. So, tulo ka buok, tulo ka ingani. Na mura sag BB wipes. Tulo ka buok dyan. Hala, wow! Ang kalami nga. Chocolate. Magtanawon guys na guys. Delikado na siya. Salamat Kajo. Para dyan nilang kabuutan. Susilo. Kuhaan dyan nila guys. Diyan ka ni guys. Kanang ipalit ko nila sa buhol ni Mama Julie. Nandya. Salamat Kajo ninyo danis. Jung pasalubong ati Ju ay ati Lorlina og Kuya Ju. Salamat. Plinag or tron sa mamay pag-abot na mo guys alas 11:30 nanja. Nagang naw na andyan ingra ba to si ati Lorlina nga kanang mura kuno kog tiguwang sa video sa hang vlog ja nakitaan ko ni personal gwapa kuno ko say salamat Kajo. Salamat Kajo ati Norlina kay susimo jeng gipa lanay kang atay jud hang atay sa imong gingan nga gwapa jud kunay ko personal kitaw
naman si Iban guys nga kanang gwapa lagi tas Facebook ja gwapa tas akon kay namo na filter pero kang naong guys di na kailangan ni siguro filter kay dada pa siguro ni og kanang isuroy og merkado bitaw guys. Joke. Ja salamat Kadjo. Ate Rolina sa imuhang gipasalubong na mga chocolate. So salamat Kadjo so samot kani kapangag guys na. Di man jo ilhan nga pangag nako pero pangag na jo ko guys. Puhon-puhon ra butangan ra ni hagngipon puhon ja maka butangan ra ni Nicole puhon maka trabaho si Nicole. Ja salamat Kadjo sa mga grasya nga ilang gihatag namo. Gitagaan may grasya ni Ate Rolina ug Kuya Jo. So dako Kadjo nang makatabang na magpuno-puno na magadto og kuan guys dumagiti nagka Lunis, so lunis na mi mo atong dumagiti. Excited naman man bitaw wa pa ko nagluto-luto guys kay mosamot ko kamaot. Kay kanang walagi kuan kanang wa kay tug kanang magluto guys mag-prepare di man jud kay makatug ka guys kay simpre magnahuna ba ka nga ugma maninda ko nga na imo nahuna maka kuan ba ako makamata ba ka ko nga na ba mo nang magpakuan sa kong stress guys insa na siguro ko magluto inagaman og pictorial so magluto ra po kung kuan guys aron makapuno-puno pud ni sa graduation kay na move day isang graduation guys July 1 na kuno jag birthday ra bang tatay kay July 2 ja salamat Kadjo ninyong tanan di mo na matagsa-tagsa salamat mag-shoutout ko sa mga ka-message sige sa Messenger sis Cecilia Maria Cecilia so na sa Canada sis Muna sige po na sa message na Muna Borky o kamusta ko si yung mga anak diha sa Germany so na sa Germany Brad kanang Jerry Jerry Burki Gerard Burki ja salamat Kadjo ninyo maroto yang na shout out ja kuan sis in basta katuray nahanaan guys maroto yang kuan guys see you next vlog na kay gaghang mata guys katugo na jud sa tanan kay hapit na mo alas 12 ja see you ugma sis ay Ate Norina og Kuya Joan family kay mananaw lagi sila og mag-wish sa Zoom mo to guys kay mo sa jupud mi og mata. Ja, see you next vlog. I love you og amping og ampo ta.